So dahil ako'y bad news para sa kong kagalingon o good news ni para sa ang mga basher. Bitaw na yun anyway, day. Diri na din yung makita ang piling gwapa no, sukad karunday. Diri na ko ninyo makita adiha nga page. Oh, kay lagi day kanang ako ang page nga inyong nakita di sa luyo day nga 300k followers. Ay Diyos mio day na suspended na day 2 days ago na day, ha? Day sa mga nangita day sa piling gwapa day no, naara ko day buhi pa ko day pero walang ko ninyo nakita sa sulod sa duha ka adlaw. Kay lagi day di ko ka-upload sa ako ang page kana nga page kay lagi day na suspended na. Wa ko kabalo day unsay rason nganong na-suspended na day kay ngano man gitan-aw na ko day giukay na ko nagmayo akong page day wa ako'y nakitang violation. Basta lang kay na-suspended siya. Una na-suspended na siya day is technical problem ra daw to ni Mita day. So nabalik day yun siya pila ka minuto pero karon day 2 days na day wa pa siya nabalik no. Siguro day nadyo na siya policy issue day pero wala lang na ko nakita og ngano kaya akong gipangutana sa Mita wa po siya tubag. Pero day, kamaluho day ang nakanindot ani day no. Kay marag kamera ni Mita ang tao sa kalibutan kay ngano man day. Say siya og ako ra ang makakita sa kuang account day. Oo day, kamiran duha day. Inana may ka-sweet karon day. The king of the universe Mita. No, kamiran duha day ang magkita day. Kay bisag i-search ko ninyo day kana nga page ako day is dili na ninyo makita day kay lagi day nakalock na day. Kay na-suspended lagi na siya day mo na kamera ni Mita makita day no kadawat gapon ko kung na siya notification nako is madawat gapon ako so working gapon tanang tools nako na day no monetize gapon ko day pero suspended lang yun na siya day no mao jud nay problema karon day sa kadaghanang content creator katong mga 100,000 na followers patas day kasagaran day is mao jud nay mga issue day nga suspended ang mga account no. Na ako'y kaila day nga 1.6 million day parihami og policy issue niya day suspended yung account kato po isa kaila nako day 1.2 million so suspended kay pala account day wag hapon na recover karon kay actually day magpaabot pa kag 14 days ana ko replyan pa kag dili kay kun di na po ka replyan ni Meta ana sa imong pag-appeal sa ila sa imong pagreklamo sa iya hasis imo na po na siyang i-appeal og outro day imo na po na siya ditong ireklamo ni Mita mo nang ako karon day chill lang ako kinabuhi day no oh sa mga nangita des piling gwapa day dara day buhi pa day so dito ko nyo makita day sa akong TikTok sa ako ang YouTube og diri sa ako ang bagong page so diri na ta makita day diri na ko magsaba-saba day no dayon day wala ko nasakitan ana day nga 300k followers na siya day usa pa siya na inaana day usa pa siya nagkaproblema actually day kana ang pinakatamis nga nadawat nako ni Daddy M nga policy issue day kana jud day sugod sa sugod akong pag-vlog diri sa Facebook day isa ka tuig kapi naman ko nag-vlog diri sa diri sa Facebook day karon pa ko kadawat og ginahana ka sakit nga issue no pero okay ra day dawat gahapon ta day wa geto na balaka ang uban day naabot tag million lang followers day na inaana sila ko pabakaha no di na ta mag-inuoy day di na ako maglakilak kana mo hilak man nga trabaho ra man na pwede pa man nimo trabahuan pwede pa man nimo makita. So actually day kana jud na day is ma-recover pa man na siya day pero dili siya dihadha dayon day kailangan pa jud na siya proseso day kailangan pa jud na i-appeal pa jud na nimo ni Mita reklamo pa na nimo dito ni Mita kung dili ko replyan niya sulod sa 14 days day is ako na po siya i-appeal hantod babungol siya no kay kani magud si Mita karon day ang mag-review naman gud sa tuang account day sa tuang mga content day is kaning AI na ni Mita unya day kaning AI ni Mita day kay magbinugo man pud ni day magbinugo po siya usahay day magpataka ra gapon siya review sa tuang mga content day nya review niya day diwa na nagkadimao day matingala na lang kanay ngano nagka-file issue na ngano na suspended na ka nga daghan na kay problema ambot lang ning AI ni Meta day ug ngano magbinugo po na siya day lisod ba kay maghimog content day lisod ba kay magpa-grow sa ato ang mga Facebook ug mo nang daghan kay salamat sa tanang viewers nako didto ani nga Emerly ani nga page nako daghan kay salamat sa akong tanang viewers sa akong followers sa tanang akong basher daghan salamat sa inyong tanan dira ako wa pay kasiguraduhan kung mabalik ta na nga page no mo nang daghan kay salamat ug mo ra day tunobay mo